Ya, aku tuh yang nggak pakai suntik, disuntik aku nggak ada tos, buk. Terus dia bilang, mau mungkin mga pala, antar, buk. Ya, lalu, lalu. Hoy, no, ato na saksian ang mga friendly discussion ni Brother Tata Rosal sa permative side o sa negative side mo si Evangelist Perfecto Lobelanes nga ang ilang tema akong pamatud-an nga ang unang adlaw sa semana, Domingo, adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Andam na ka affirmative side sa pagpamatud sulod sa 15 minutos. Kalawin sa Ginoo, andam na. Andam na po ka, timekeeper, boy maghinay. Okay. Bueno, atong hindilita maglangan, atong ihatag ang mikropono sa affirmative side ni Brother Tata Rosal sa CFD. Bro Tata? Bueno, nasamad, Brother Neil Palanas, ang official nga moderator sa ibagay nga friendly discussion. Karong hapuna, tali sa itong pinangga kayong bantugang evangelist sa Seventh Adventist Church. Namao si evangelist Brad Perfecto Lograniz. And then, ato ang timekeeper, o si Brad Boy Maghinay, o ang atong official na cameraman, ang atong partner sa Master's Control, na may nag-operate ron, na malayot as FB, o DXFB, at the same time, this meeting. Ang atong group pa rin, Dardo Media Avilia, Senior, mawagay nag-live ka ron, na malayot as FB, na upload ko ni sa YouTube. Sa tema nga akong gipamatudan, nga ako gimi offer ni Brad Perfecto Lobelanes, tema naman may og tema og Sabado, so ako na po sa Domingo. Ako pamatudan nga ang unang adlaw sa semana, plus parenthesis, Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o mga referensya. Nalapangutana, kanus ama na himong adlaw ipapahulay ang unang adlaw sa semana. Tignanaw na to ang Webster's Dictionary. Naging oda, Sunday, the 7th day, the first day of the week, the Christian Sabbath. Kung atong tanawon, ang Hebrehan nun, 4-8, 4-8 ng atos na ibig. Naging oda, kahit kung sa Hiswe nakahatag pa kanilang pahulay, dili na ang taang Diyos maghisgot pa kanilang laing adlaw. So, klaro nga doon ay kiskutan nga laing adlaw. Kay kung si Jose nakahatag pa kanilang pahulay, dili na unta ang Diyos maghisgot pa o laing adlaw. So, doon ay laing adlaw nga giskutan sa Diyos. Ang pangutana, onsa man ang adlaw nga gibalaan sukat pas mga apostles. Kung atong tanahon, ang question and answers about the Sabbath sa Kang Mark Finley, The Almost Forgotten Day by Mark Finley, author and compiler, unya matod pa ni sa tungkatbang nga di ni basta-basta katungdanan. Kwan is siya, Vice President sa General Conference sa atong igsoong mga nga SDA. Nasa kaguling libro, Question and Answers about the Sabbath. Gingon niya, ang answer, gingon niya nga are found in the Bible. Gingon, question number one. Does the New Testament teach us that the disciple worship on the first day of the week? Pagutana na, question mark. Unsay answer ni Mark Finley, ngagikan kasi ngunaw na, wala sa gikot, ha? It is open stated that the disciples and the early church keep holy, keep the first day of the week holy in honor of resurrection of Christ. Unsa kuno? Nga ang mga apostles day o ang early Christian nagbalaan na sa unang adlaw sa semana kay ni anang adlaw na banhaw ang atong Ginoo. Kay anang adlaw man banhaw atong Ginoo, mo nang sukat pas mga apostles nagbalaan na sila sa unang adlaw matod pas libro ni Mark Finley sa Almost Forgotten Day. Nan unsa man ang adlaw na banhaw atong Ginoo? Kung atong basahon ang Common Bible sa Matthew 28, versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 1, sa paglabay sa
adlaw ipapahulay sa pagbanag-banag na sa adlaw Domingo. So adlaw Domingo. Then si Maria Magdalena ug lain Maria ngadto sa lubnganan aron sa bayo nila ang Kristo. Nga ipalo na dito pero nabanhaw na. So ang sang adlaw na banhaw atong Ginoo, unang adlaw sa semana, adlaw Domingo. Nan. Kung atong basahon ang Greek in which the New Testament was written, sa Greek, gingon niya ang Greek nga duha ka adlaw ipapahulay ang gisgutan. Sa Greek, gingon niya sa Matthew 28 versikulo 1 sa Greek, opsi ni Sabaton ti Episkopos ies mian Sabaton. So duha ka Sabaton ang gisgutan. Kung tanaw na to, basaw na to ang Common Bible sa paglabay sa unang adlaw, sa paglabay sa adlaw ipapahulay, sa pagbanag-banag na sa unang adlaw semana mang Domingo. Ang kanadeng unang adlaw semana diha, mo'y ikaduha sa nga Sabaton. Opsi di Sabaton, muna'y paglabay sa unang adlaw semana, di Episkopos, is mian Sabaton. So, naay laing Sabaton kon adlaw ipapahulay. Sumala sa the Greek New Testament. In which the New Testament was written. Kung anay ta sa bagong testamento na Biblia, bagong testamento, gihupad gikan sa Grego, sa ligdong nga Sibuhano. Gihupad gini nga direkta sa Grego, sa ligdong nga Sibuhano. Kanang Sabaton niya, kung atong basahon sa aning nga libro, duha ka adlaw ipapahulay. Kung basahon ha? Duha ka adlaw ipapahulay sa mong libro. Niya alam niya itong nagtanaw sa TV, kay live man ta sa Misami, at sa Phil Products sa Nilitin, o sa live ta sa DSTDM, ang Radyo Campana, sa Size 5 Cities Daya sa mga radyo, o sa FB. Kaning nga libro, a Biblia. Gingon rin sa maong Biblia, sa Bagong Testamento sa Matthew 28 versikulo 1 ha? Matthew 28 versikulo 1 gingon rin karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay o sa pag banag-banag na sa laing adlaw nga ipapahulay. So, duha ka adlaw ipapahulay. Ang sa Greek, duha ka Sabaton, nga sa atong pinulungan, kanang Sabaton, ipapahulay. So, ang unang adlaw sa semana nga Domingo day, gitawag na siya sa Greek o Sabaton kung adlaw ipapahulay. Akong basaw balik, kaninga Biblia. Kaninga Biblia. Salamat kayo sa naghatag ani. Dinon rin ha? Karon sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay o sa pagbanag-banag na sa laing adlaw nga ipapahulay. Miabot si Maria Magdalena o ang laing usab nga Maria aron mutan-aw sa lubnganan. So ang unang adlaw sa semana day gitawag na sa baton sa Greek o aning hubad nga gikan gyud sa Greek. Pero si Bano na, gitawag niya pong adlaw ipapahulay. Nan, kay ang pagkabano sa atong Ginoo, mao may gisimba, mao'y gibalaan, nga matod pa sa libro ni Mark Finley, mao man eh. Matod pa sa libro ni Mark Finley, question and answer about the Sabbath, akong balikan, does the New Testament teach us that the disciples and the disciples worship on the first day of the week? Muna ha, Kamart Finley. Answer, it is open stated. So magkadagay ngayon, that the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. So klaro kayo, niya, nasa yung mga supporting verses na rin, Matthew 28:1. Kung sa supporting verses ni Mark Finley, ang Matthew 28:1 nga akong ibasa sa Greek Bible sa Matthew 28:1 nga duha ka sa baton gingon na opsi
di Sabaton, te Episcopos, Episcopos, iyes miyan Sabaton. Nga aning Biblia ha, atong gigamit, kaning Bagong Testamento, nga hubad yung direkta sa Greek, duha ka adlaw ipapahulay. Unya ni anang adlaw ha, gisimba ang atong Ginoo sa mga apostoles. Sumala pa ni Mark Finley sa Marcos 16, 1, Marcos 2, Marcos 16, 9, ubay-ubay man yung mga supporting verses ni Mark Finley. Unya, napa sa Lucas 24:1, San Juan 21, muni ang mga supporting verses San Juan 20:19. Kanusa gisimba ang atong Ginoo. Ang pangutanan, kanang Sabaton, kung adlaw ipapahulay, unang adlaw sa simana, duna ba'y apostoles nga misimba? Gawas, ana, kung atong tanawon ang kaninga Biblia po, The Voice, New Testament gyapon. Sa Revelation chapter 1 verse 10, nag-ingon rin nga unsa ang first day of the week, kanus agisimba si San Juan Bautista, Evangelista, brother, atong ikorika, San Juan Evangelista. I was in the Spirit on the Lord's Day. Unsa yung Lord's Day? The first day of the week. And I heard a voice behind me. It sounded like the blast of a trumpet. So, unsa ang first day of the week, mabasa dire, unsa ang panasya sa adlaw sa Ginoo, Lord's Day? First day of the week, ani nga Biblia. Ang Lord's Day niya ay kung Domingo, first day of the week. Kung tanaw na ito aning La Sagrada Biblia, kay ang pulong Domingo, Spanish man, kung anita sa Spanish Bible, ang gituwag kong La Sagrada Biblia, sinasi ko pila na lang gamit mo, minuto pala yun lang. 5 minutes pa. Gingon rin sa Revelation chapter 1 verse 10, nga ang first day of the week sa The Voice nga Biblia, dili ni Katoliko, Protestant nga Biblia, New Testament. Gingon rin, on dia di Domingo, pulong din ang first day of the week, mauna ang Domingo. We arrebatado en espiritu y of distress di mi una gran gingon rin, pino kayo gran voz como de trompeta. So, ang mabasa nga first day of the week, nga Lord's Day, sumala sa The Voice, Domingo. Kung ato ta sa Latin Vulgata Biblia, ang first day of the week, mabasa gyapon ang long Domingo. O nga, kung arit ta sa Juan, kanini ang libro sa atong igsoong mga Seventh Adventist, The Alpha and Omega, nga libro gingon diri sa maong libro atong tan-aw nga last 4 minutes ko nga ang kana diyan kuan kanang Domingo naman na arid atong tan-aw lang nga naman na diri sa maong libro ang gipasabot ang pulong Domingo diara jud lang nga kay naani ang Alpha and Omega by Ellen Goldwhite ni kang Ellen Goldwhite yun yung libro, ang libro sa itong maigsoong mga SDA nga gingon rin nga ang adlaw Domingo, gitawag na siya og, sa Latin of Jesus Dominica. Ako lang kanaon ang kwan ha kay gitawag na siya og Jesus Dominica. Jesus Dominica natan rin gingon rin nga ang Domingo de ay con Lord's Day gingon rin Jesus Dominicalis or Lord's Day or Domingo con adlaw sa Ginoo. So kana din Domingo sa Spanish Domingo, sa Latin matul pas libro ng Ellen Goldwhite Dominicalis o sa English Lord's Day adlaw sa Ginoo.
Nang mapod pa sa mga ebanglista, ang upat ka mga ebanglista gikan San Mateo, San Lucas, San Marcos, San Lucas, San Juan, atong mabasa nga ang mga apostoles misimba atong sa unang adlaw semana nga mao ang adlaw Domingo kano sa si Kristo na banlaw. And then last 2 minutes. Gawas ana. Last 2 minutes. Kung banlaw siya sa anong Domingo ni anong adlaw sa gisimba sa mga apostoles. There's Acts sa mga Acts of the Apostles chapter 20 verse 7. Unang adlaw sa semana gyapon sila gisimba sa mga apostoles. Naagi specific nga adlaw kanos asira gisimba din kanos sa napanhaw ang atong Ginoo. Unya wala kay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles misimba og adlaw sa Sabado. Misulot sa sinaguga nga mo'y house of worship sa mga Hudiyo aron pagsimba sa atong Ginoo atol sa adlaw sa Sabado. Ang mabasa sa tanang mga ibang lista, lakip na ang buhat sa mga apostoles kay magisgot kag Acts of the Apostles i-considered na nga historical. Ang upat ka mga ibang lista i-considered sa nag-historical kay nagisgot na pagpakatao, pagpasakit o public ministry sa itong Ginoo, pagpasakit hangtod na sa pagkawanhaw manang i-considered na historical. So, nagkanusa, nagsugod nga na imong adlaw sa mga Kristiyanos ang Domingo. Samala sa Europe before modern times of Brian, Sunday was kept holy from the time of the apostles. Onya ni coincide post libro ni McKinley nga ang early Christian lakip ng apostles nagbalaan na sa unang adlaw semana kanon sa si Kristo nabanhaw sa unang adlaw semana kung Lord's Day kung Domingo kung adlaw si Ginoo. Sa mga ni nga among pamatudan, akong pamatudan nga ang first day of the week kung unang adlaw semana Domingo plus 46 adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. So, mapukan lang ang akong pagpamatuod kung doon ay mga encounter at binangga nga doon ay mga apostoles o mga referensya po nga nagtukan nga ang mga apostoles nagsimba sa adlaw ikapitong adlaw o misulod sa sinuga. Dagan salamat o may hapon sa tanan. Bueno, naupos na ang oras sa affirmative sign sa pagpamatuod. Sa maong tema, akong pamatuodan nga ang unang adlaw sa simana open close parenthesis Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Dinita sa mao pagpangutana, andam na ka affirmative sign sa pagpanubag? Andam affirmative sign. Pagpangutana. Affirmative. Andam na. Andam na po ka negative sign sa pagpangutana? Andam na. Andam na po ka timekeeper, sunod okay. Sa 10 minutos. Okay. Bueno, ihatag na to ang maong mikropono sa negative sign sa pagpangutana. Ang ako po ba na sakto ba ang ako pagdungog sa imong giingon kanina nga ang Domingo unang adlaw sa semana nga mao'y adlaw nga isisimba sa mga tinun-an imong gibase sa Hebreanon 4:8-9 sakto ba ko? Tubag, ang paggamit nako sa Hebreanon 4:8-9 ako nang una gamit kay napamatuod na ang Dios nagiskot og laing adlaw. Ug kon sa mga adlaw ang giskotan sa Dios mao nang adlaw Domingo. Kanos ana banhaw atong Ginoo Mateo 28 bersikulo 1 o gitawag na og sabaton kon Lord's Day kon Rest Day adlaw ipabawlay. Sakto dai kay akong nadungog dai nga matod pa niya Hebreanon 4:8-9 ang laing adlaw gisikutan sa Dios mao na gyud ang Domingo o nang ano semana. Di ba? Tinuda kay na nagisgot og laing adlaw lang sa Sabado gyapon lain ang adlaw di Domingo na gyud. Okay, sa okay, laing adlaw nga Sabado gyapon. Okay. Kun mabasa na ko sa Biblia nga ang gisgutan sa Hebreanon 4:8-9 o kunya ang 9 dili na siya unang adlaw. Kung dili mao ang ikapitong adlaw, o yun na ka nga imong gipakatan ang naminaw karon. Okay. Kung imong basahon lang ang versikulo 9 nga nagisgot og ikapitong adlaw, pindi na ko. Kung mabasa nimo diha nga ang versikulo 9 ikapitong adlaw na. Ay salamat sa to pa ang mabasa karon. Ang 9 lang ha? Mao 9 lang. Kung mabasa na ko ang ikapitong adlaw. Ang ating mapuhulay na matod pa giili, matod pa rin giilis o laing adlaw niya ang giilis maong nubi o nang adlaw simana, muhang po nakamapindi ka. Ang kondisyon, pasipumahay ka. Ang kondisyon, kundias nubi ang mabasa
kay paghinungdob kay konsiliswi nakahatag pagkanilang pahulay, ang Diyos dili na unta magisgot paglaing adlaw. Busa nagpadayon pa nga dunay kapahulayan ang katawhan sa Diyos. Wala man nagisgot din kay kapito ko. Sa ato pa ang nagpadayon, ang nagpadayon ay kapahulay alang sa katawhan sa Diyos. Oo, sama-sama. Sa ato pa, uyon kang manausap kay nagpadayon man, ang ani kapahulay alang sa katawhan sa Diyos. Kung ikaw pasuntiyon, wala na usap, pero nagisgot naglaing sa utso, nagailang adlaw ng mga oragay ako. Mga nga ako kami challenge. Kung mabasa niyo sa Bible, nag-iskot naging kapito, pilihin ako. Pero ay mabasa naging kapito. Naging ano niya, busa nagpadayon nga doon na pa'y kapahulayan ang katawan sa Diyos. Sulahin na ng adlaw, okay. Nagpadayon. Kaya nagpadayon, bago na o ang daan nga nagpahulay mo nagpadayon? Bago, kay lain God. Naging lain na maura niya hapon. Ang bago mo nagpadayon, ang daan mo'y nahabilin. Matog pa niya sa ito pa ang bago na padayon, ang daan na bilin, perting bilin na yun. Kaya huwag kayo mabasa, bisan mo sa Katexas Biblia, nga ang mga apostoles, ang 12, misuhod sa sinubuga, atol sa nagkapito, o nagsimba. Okay. Kung yun, atlong Domingo. Dito tayo ang Domingo, kaya prangka-prangka pa niya. Hmm. Ang pala, pagkata na. Mudawad yun, huwag okay. Mabasa. Pala, pagkata na. Kanayin nyo ni po nga, Hebron 4:8, kaya wala man si Jose nagkata ng kapahulayan, sa nabi, imo pumatudahan nga nagpadayon ang kapadong ipapahulay alang sa katawan sa Diyos. Kanya matod pa na yung mauna ng Domingo, naunang ang semana, matod pa na yung tinood na dili. Tinood na. Okay, salamat. Okay, sa, ha? Isang buwan. Ganaman, kay mismo ang libro ni Mark Finley nga inyong Vice President sa inyong General Conference nagpamatuod nga ang early Christian o apostle, mga disciples, keep holy the first day of prayer. So paano ko ni Mas Mark Finley nga Vice President sa inyong Conference General? O nga, nag-ingon pag rin, kahit kung si Jose nakahatag pa kanilag pahulay, dili na unta ang Diyos maghisgot pa o laing adlaw. Busa, doon na pa'y adlaw nga pahulay alang sa katawahan sa Diyos. Huwag na nag-iskot ng ikapito. Imoran ang muna-una mong God. Okay. Salamat daw. Matong pa rin ang data. Maundang ng debate kung mabasa na ko nga ang sanulbi adlaw ipapahulay alang sa katawahan sa Diyos. Sa may kumunta na? Hindi. Unang adlaw. Ang kumunta na bro? Ang akong... Basta. Pinuoyo na ganina nga. Kung mabasa ay, na ko, ay, mauoyog ka nga maundang ang debate kung mabasa na ko sa Biblia nga ang Hebron 4:9, ikapitong adlaw na maoy adli kumulay nga nagpadayong alam sa katawan sa Diyos. Muna'y akong kondisyon ni mo, kung Diyos 9, okay. Makapasa ka ikapitong adlaw na okay. Kaos, umuatras ka sa 4, okay, kaya mauna ng 4 daan. Okay. Kaya ang 9, kanara ang 9, ha? Oo. Oh. Oh, okay, ang kondisyon na, unang mo ng debate, okay? Basta sa akong mitya. Ati pabasa ito, sa ito ang mundo dito. Last 3 minutes. Aron maundang ang debate, no? 4:9. Ati pabasa sa mundo dito. Aron maundang ang debate, okay, 9, tama. 4:9. Mr. Moderator, palihong basa sa 9, 4:9. Okay. Ready na? Hmm. Basa, pasga. Ingon rin, kahit kung nakahatag pagkanilang... Oh, ocho, panay na mo. Ready ba? Busa, dunay adlaw sa pahulay alang sa katawan sa Diyos. Okay. Salamat, Ana. Okay. Ang akong kondisyon, hey. Kung mabasa na ikapito, oh, may pagkapito niya. English. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Okay. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day.
Okay. Ako to bagon. Asa na basa? Okay. First day of 7. Okay. Ako to bagon. Asa basa ba? Ay, ay sa. Ako sang to bagon na. Mutanya ko rin mo. Unsa may nabasa? First day of 7 day. Okay. Ako to bagon. Ay sa. Ako na pud dito. Okay, jud lang. Dili man mo dito. Asa na basa mo dito? Akong kung ano na English, ang kung ano na. Kung sige. As it is. Akong ipapainili sa iyo. Kaya ba, ay mo ba sa English sa English? As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Okay, okay. Akong tubagon. Okay, Aisa, ako sa tubagon. Okay, Aisa. Ang condition, kung mabasa, ang nuybi nga God's resting day is the seventh day, puno ng debate. Okay. Nabasa naman. Okay. Atong kabagan. Ang ibasa, Holy Bible, okay. Good news. Holy Bible, good news. Okay. Kaya nabasa naman, nga naman dugay pa man ta. Kajot lang, hindi siya naman sa Pistilator. Nga naman dugay pa sa nabasa. Nga naman dugay pa sa Pistilator. Ako tubag ko. Alam sa kasayuran sa tanan, katong teksto nga ito sa English, dili to teksto, commentary to footnote to. Ah, hindi. Ano ikanong ha? Kalang however, natin however ka na English. Oh. Ano however, meaning, but possible nga, naandiyo po'y adlang pabulay sa katawan sa Diyos, samara nga ang Diyos po na adlang pabulay sa daang tugon, pero dili na dumiyo, dili na sa mundo. Yan naman, comment na ba, samara nga, nagpadayon nga, muna ginun rin, si, kwanan to, footnote mo to. Dili mo to pag i-texto sa English. Oh, wala ka sa na. Pag-iaw niya, kung imong, di mo kumutuog si Brad Rivanes, di niya kasabot ang English. Wala man ang nagpasabot nga, ang nagpadayon ng Sabado. Ipasabot niya nga, samaran ang Diyos, doon ako'y pahulay sa daang tugon, nga, muna nga, nagpadayon na doon ay ano pa bulay katawan sa Diyos. Pero, katot lang, pero ang apostolis, nagbalaan na sa Adlong Domingo, sa iyong Desmar Pinley, ngayon mong kwan, muna klaro kay English, kung imo nang kwan, dili ko ha, i-text ko ha, basahan na to sa English, put no to, dili to siya yung texto dito ng kwan. Meaning, ipasabot nga, doon na pa'y lain at nagpapahulay, samara nga, doon na pa'y nagpapahulay sa dangtugong na ipahulayan ng Diyos, pero nagpadayon na lain ang adlaw. Muna yung put, pasabotan na. Okay, okay. Mr. Kaya na naupos ng oras sa pagpamutan na dinin na puta sa pagpamutuod sa negative side sulod sa 15 minutos. Andam na ka time, Kiper? Okay. Andam na po ka negative side sa pandigam? Muran. Andam na lang ko. Size, minutos ba? Di man, di man hanungo na dibati. Imbis nga puno na dibati, sila andam na lang ko. Kung pala eh. Okay na, ito sa kanyatag sa affirmative side. Objection. Okay. Objection. Sa ating pa ang affirmative. Ah, negative. Ano man? Kay, iyan mong kung ipatuo sa kaminan na atong basahon sa English. Ang English po, no to. Dili, ito mo yung nabasa. Kaya mismo, naman pag English person English, huwag ka naging mo na 7th day gapon sa 9. Nag-isto to ngayon adlaw. Ang footnote na nagipasabot, nga, nasama rin, nagi pa ilang papuloy tatawa sa Diyos, sama rin ang Diyos, nagi pa ilang papuloy sa dantugon, ang 7th day of the week. Pero wala na, naging mo niya nga, ang adlaw papuloy na 7th day of the week, adlaw papuloy na sa mga Kristiyanos, kay mga pastors ka na. Ah, pili ko, wala papasa niyo ay. Diba? So mga nga, dili kayo mahitabo nga, mayroong pagpildi ko, ano man? Eh, wala man na nag-estudy ang 70 of the week, adlay papahulay sa mga Kristiyanos. Wala man ang iyas mga Hudiyo. Oh. Diba? Nga, nagpadayon nga, doon na pala yung adlaw. Muna yung akong dingon nga, hindi ko pwede nga, imong to is reason. Brother Mel, nang oras after, oh. Okay. Ah, sige lang. Wala na. Break man tayo alas 3, no? 3. Oh, sige. Ari lang sa atas kuhan. Pwede, Brother Vanes, inikuman sa komersya sa alas 3, padayon kas negative. Oh, nigan. Okay. Ato lang ipasabot nga ang footnote, dili ito mo'y mabasa yun, ha? Mata. Okay, ako po kayo. Ito is English version. Okay. Ato ibalik sa moderator sa alang pagbasa sa mga comment kaliyo. Bueno, nai nag-text, gikan kay ang oras sa pita, gikan sa... Kanila. Gikan sa 9970. Bro, kung tinuod ng kontorasyon ni Rosal, magpabuhat kong Bible niya, dilit kopya, kung dilit gikan siyang utok,
gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon, bisan kinsa ninyo ang muhimo basta gikan sa inyong utok, kung kana tinuod mo nga kamuray minanduan sa espirito. Okay, please tubaga. Okay, patod pa kontinuo ng utok ni Rosal. Abelin ako. Abi niyo mga Excel, mga SDA, naklaro mo kayong SDA na nag-text. Abi niyo mga SDA, huwag mong gulmoy pagulong yung Biblia, kaya huwag mong gulmoy yung hubad na Biblia, na malit raman mo. Muna ka nang gamit, preliminary King James Version. Dili ko na inyong haigsoon. Kinsa na sa Church of England, nga kang King Henry, otso. Di ko na niya, ito na lang na malit. Muna, agad mo gibasa, Greek nga Bible, in which the New Testament was written. Kung sa may mabasa, matibay ni Oso, Pono, di ba doon na kasabaton na kabahulay? Nga nung akman muntas, ang ako pinanggaan eh. Sa pagpamutana, nahuman na lang, kay Bukeng siya. Nguhawin siya dito. Hebrehan mo Oso naglaro, kahit kung sino siya naghatap pa nila kabahulay, dili nang tan Diyos, mag-iskot paglayang adlaw. Busa nagpagayang pagkapalayan na lang sa kalawan sa Diyos. O niya, sa footnote, klaro ka kung however. Nagoy however. Diba? Sama na nga, wala na wala nga adlaw papahulay, pero adlaw Domingo na. Kaya mayroon ganyan siya na kanang 70 of the week adlaw papahulay sa mga Kristiyanos, kung magkabasa siya na, magpabumiyag na dito. Pero Granes, kung kanang 70 of the week adlaw papahulay sa mga Kristiyanos, sumalas Biblia. Di ba? O, kaya kani o. Kani, Webster's Dictionary, first day of the week, the Christian Sabbath. Saturday, the 70 of the week, the Jewish Sabbath. Klaro, ay ko'y nagsayop ng dictionary. Di man niya akong kagaling utok na mga referensya. Huwag rin po kaso natin kanipod. Kanilin doon lang ni. Ano sa Domingo? Jesus Dominicalis, Lord's Day. Tapos na nila eh. Di man sa Saturday and Lord's Day. Domingo man. Kaya po kakao. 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 Kaya po nato mabasa sa Biblia nga ang ikapitong nga adlaw mao ang Sabado litra por litra. Dapat ko lang. Okay, tapos na lang. Ang kanina sa isulti ni Tata Rusal nga matupan niya sa dictionary, Saturday is the seventh day of the week. Kung right ka, makasabot ka nga Saturday is the seventh day of the week. O sa may binisiya na sa tundre. Okay na lang tubag. Ikaw na rin tubag. Kaya ka lang ibasa ang tatangin na sa dictionary nga, seventh day, Saturday is the seventh day of the week. Kung sa may binisiya sa Saturday, at ang inon nga Saturday, mao ang ikaw nung adlaw. O muna, ikaw na rin tubag niya. Kaya buotan, buotan mo ka, upright mo ka, ikaw na rin tubag. Ikan sa 9970, bro, pili ni naging si Rosal. Okay. Mapili nilang kung si Brad Lorenes makabasa na ang mga puslis nagsimba sa Adlong Sabado, ikapitong adlaw. Mapili nilang ko kung ay mamasa sa Brad Lorenes na ang Sunday, dili, Adlong ipapahulay sa mga Kristiyanos. Kaya mo manigas yun. Mapili nilang ko kung ang first day of the week dili adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Mapindi lang ko kon na ay mapasa si Brad Lebranes o magpapunyag ko na yung garon. Musugot pa kong ininit tubig ang gamiton. Kon magpapasa siya sa Biblia nga ang mga kusulis misol sa sinaguga at on sa ikapitong adlaw araw pagsimba. Pero naglana lang po ito at ang munibati eh huwag yung mabasa. Diba? Muna na, kalapangutan na sa Torre, equivocal for term magana sa baton o sa bato. Rest day. Pero kanitas kalendaryo, ganaman, kay kanang kalendaryo, gitawag na Gregorian kalendar, hat ay ni Pope Gregory. So, ang pangutana, kung bala ang adlaw pa ng inyong Sabado, ganun ako na napula. Domingo may napula. Ganaman, kay ang Gregorian kalendar na ana, wala pa natuko ng SDA. 1844. Gaong-haong na lang nasa Tordina. Kaysa creation o sa Exodo, hindi siya sinsido, huwag kayo nalang ng adlaw na. Kung saan yung pagkasator din na, nga upang may kalangadlaw, dito ba ito nila ng rest day kung pahulay, kung sa baton. Pauna nga, kung makabasa, sa kalendaryo na dahil, hindi naman mga sulista.
Inya di rumah kamu tuh nggak, wa mau nasional yang kalendario kayak yang kita sama yang masih, wa mau nasional karena aku tuh lihat. Oke, aku kebagun, aja iman kata, nggak ang kalendario kon ang ikapitong adlaw sa tunday, kung mapuna ang balaan ng adlaw, pula unta. Usa man ay kinsa man ay nagahimo nga ikapitong adlaw balaan, bumahulay. Ang pagkapula ba'y nakapahimo nga balaan? Ang nakapula ba mo'y nakapabalaan sa unang adlaw si Mana, kay pula man ang unang adlaw si Mana, Domingo, mo ba na nakabalaan? Usa may usbibiya? Sa unong kadlaw, gibuhat sa Diyos ang langit, yuta o dagat. O sa ikapito kadlaw, ang Diyos nagpahulay, nagbalaan, nagpanalangin. Ang nakahimong balaan sa ikapitong adlaw, ang Diyos nagpahulay, ang Diyos nagbalaan, ang Diyos nagpanalangin. Sige ang pagpapula. Kahit kung ang pagpapula, nakamangkulat ka rin na rin, o kanang pansinko pula man na, malaan nila. Halindi. O kanang 1930, pula man na, malaan nila. Agoy, ganoon mo kung itatak na ito si Patipan. Okay. Sa matul pa niya, katog itong November 13 at unong mag-Bernes, pula man ito. Halindi ito, kay Bonifacio D. Hindi inis mo ito, Bonifacio D. Halindi. Usap pa sa kalendaryo, nadimangas ka, kay Inger Masabon, nung nandiyo sa kalendaryo ninyo dimasay. O di ba? Sa kalendaryo lang natin, hindi na mo. Muna akong challenge sa atong binangga. Kung makabasa mo mga SDA, nga ang apostoles, misulod sa sinaguga, atol sa adlong sabado, kung ang ikapitong adlaw, araw pagsimba, kanasimba ba? Magpabunyan ko, isa kinini tubig. Kung ba wala, maglana, isa lang putong tanah, kaya huwag magiging mabasa. Pero kung break sa ka, hindi ako mabasa, daghan kayo. Bismo ganyan smart pin leg. Kung saan ganyan smart pin leg, hindi ang tuhuan. Nga, Vice President, pagkakay ninyo sa inyong General Conference. Bueno, standby mga Exxon, atong ihatag sa pikaslawa, alang sa pag-ampo at sa alas 3. Ang tingin ang kanunay putli, ang pinagugan ng mga kapit, na adlaw-adlaw ang bayaw o tulad sa bilimong mga flowers. Ang tingin ang kanunay putli, ang ilang mga ngapit, kawinong sa bilimong mga ngapit. Ang mga tipos o tipos ang ilang mga kasing-kasing, kagipatikan sa nanong patik sa pagpapalit. Alatungi sila sa iyong pala ang gugma o paraliti sila sa mga kain o mga patagod. Sa kanilang mga kaya-tao, tawanong kayo. Palalanginin, balik sa kanilang mga kaya-tao. Kainang mga ipakasaran. O ilang mga makayong kanilang sa iyong tao sa panon. Ang ilang matakot. Ikaw, sige ka. Pangagin ko niya, imong tima, di mao. Di mana spesifik? Tanang simbahan? Boleh tu. Ini spesifik tu di mana? Di tibol tu? Ya, ni pamatu ni mana? Sergo tu betul. Bag-bag lagi apa kan? Jadi kami permainan pamatu dengan yang simbahan. Aku mahu tahu dah. Kau lihat kenapa sudah stop? Aku pamatukan nga simbahan katoliko, sino ko request ko?
Broadcasting Corporation. Ano ba? Kailangan kaya ang simbahan nila ito. Hindi ka mo... Ano mo na espesyon? Ano mo na nga? Yeah, nagpamato gana. Ang teksto, hindi mo. Hindi na yung simbahan ko ba ang simbahan ka at ang firman? Ah, hindi na nga nagbalik. Ah, hindi na yung laro nga. Naglaro. Basta nakalap ko na rin. Hindi na. Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Mayroon din rin natas sa kining 15 minutos sa pagpamatod, sa pagnigar ni Evangelist Perfecto Lugeranes sa utong sa Seventh-day Adventist. Ready na ka, negative side? Okay, ready na po ka, thank you, Per. Sulod sa 15 minutos. Okay. Bueno, yata na itong mikropono sa negative side. Okay, nang salamat no, nga atong ipadayon. Apin na po itong inaw, maundang na, kaya ang musabot yun, kung mabasa nga ang adlong ipapahulay nga nagapadayon alang sa katawan sa Ginoo, dili first day, kung dili seventh day, undang na niya, nabasa na ang tanang ko ito, si Bratuta, di man mo sugot nga undangon. Footnote. Kay matong mo niya, footnote daw, footnote. Okay. Kining akong gibasa nga Bible, dili ni footnote. Niya, ang akong gibasa nga Bible, dili ni footnote, kundi ni good news ni siya. Ang pikas kilid, mayong balita, Biblia, kini bini siya. Ang pikas kilid, good news in English. Busagikan sa in English, gibini siya. Moto nga ang gibasa ganina ni sa ato ang moderator Hebrewanon 4 iyang gibasa pag-una ang Binisiya kaya kini kong Biblia ha Binisiya o English sa 8 kay ko nakahatag pa kanilang pahulay si Uswe dili na unta ang Dios magisgot o sa ulahi o lain pang-adlaw. Unya kining lain nga adlaw nga gisgutan sa 8 ang ipasabot ni tata mao ni ang unang adlaw semana nga mao ni sa 9 nga busa aduna pay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Sa ato pa dili gyud magbulag no dili magbulag ang katawhan sa Dios og ang adlaw ipapahulay no dili na magbulag sa Jesus. Psychologist, kabisan kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mopahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios. Unsa mga adlawa ang Dios mipahulay? Domingo di ay. Unsa mga adlawa ang Dios mipahulay humaglalang sa kalibutan? Domingo di ay.
ha? At umasaho ko noong sa lawa ang Diyos may pahulay. Dini sa King James Version. Genesis 1 o 2, kapitulo 1 at 3. Ano? Genesis 2. Oh, meron na objection? Sa negative side, na objection sa affirmative side? Ano yung objection sa affirmative? Ang papel sa kong igsoon, magligar sa mga isgutan ako mga teksto, kay kanang Genesis, umano may debate anang Sabado, among debatehan, Domingo na. Di ba? Oh, Domingo na among debatehan. May among debatehan Sabado, kay pwede sa magkutlo anang Genesis. Among kay debatehan ro Domingo, ni ang papel is monigar. Dapat, monigar na ni libro ni Ereng Gurgoy, i-reconcile na ng libro ng Arpenle, o kanyang mga text na pagigamit, iyan inigar, di siya magbuong iha, kay resulta na, ang iha, mapamatuon na po sa Sabado. Na among tema Domingo. Sa tanim mo, negative side nga ang imong role mo gid ang pagnigar, okay, ang pagbungkag gid sa yang pagpamatuod sa affirmative side. Iya. Kuno yata ang microphone sa pagnigar sa negative side ni Evangelist. Ako rin ginigar ang iyang giingon nga matod pa niya ang Dios nag-isgot og lain adlaw niya iyang gipatuo sa katilingban karon nga ang Domingo mauni ang adlaw ng ikapahulay alang sa katawan sa Diyos. Muna akong dinigar. Kaya magipatugod nga ang Domingo mauna ang adlaw ng ikapahulay alang sa katawan sa Diyos. Di rin mabulag ng ikapahulay o katawan sa Diyos. Muna akong dinigar nga ipatugod diha nga naminaw nga ang Domingo maoy anay papahulay alang sa katawan sa Dios. Ako nang ginigar unya iya kung punggan pagbasa kay imo mo diri sa iyang pamatuod nga ang Domingo maoy anay papahulay imo mo diri kay bisan kinsa nga makadawat sa ipapahulay nga gisaad sa Dios mo pahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios. Busa pamatuodan ako nga dili Domingo ang Dios mipahulay. Anong iya magbubungan? Madlok siya, magbabunggo siya siya pagpamakat. Muna na inyong batayan niya. Ha? Kung musakay mo sa pangatarungan ni tata nga si Ifde, abot lang, magkalahit niyo mo. Na yung objection, negative side? Ako, dili, magpusok pag, bisan pag magbuho sa giyaha. Ang akong pag-object, aron lang paghanda kong lesson sa mga tao. Kay formal debate, mong ganit. Ya formal debate din ko kumutok si Brad Lagranis ang ikagulong on-site rules sa regulation sa rules and regulation sa argumentation of the debate. Kung mapamatuon siyang Sabado, lahi na po natin mo Sabado, ano man may antimahagod? Ahong taniya, eh ang yung mabasa niya nga, wala man nagpahulay ang mga apostolis of Domingo. Sabado man, di ba? Dapat ang taniya sa kaling ginamit ni Tata nga, ihog Sabado o Domingo. Di man ni Domingo, Sabado nga ni. Dapat yung inigar lagi, mamunay papel niya. Pero ang mabuhog yung siya, adi ko, araw lang mapadayon ng debate, kay di na siguro siya kahuman, o di siya magbuhog yung tema na po siya Sabado, nga di siya muligar, meaning, uyon siya sa mga teksto kung gagamit, di naman inigar. Kaya mabuhog naman siya. Manay akong objection, clarification. Saman, okay. Ang ato lang yung pagigar nga, ang iyang ikondre nga, ang Diyos nagtutlo o lain at law, morning Domingo, ako lang yung ginigar nga, di man ni Domingo. Busa, ato na pa'y adlaw sa Paula, ima man yung pamatulog nga ang Luibi. Nga ang Luibi, mauni ang Domingo o nang adlaw sa mana, nga lain at law, nga gisgutan sa Diyos. Ang ikondre, busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawan sa Dios. Unya sa English, English in English. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Busa, ang atong moderator mao man ni ang mo-moderate. Mao man ni ang usulti sa tinuod. At tinuod ba ang usulti ni tata kanina nga kini footnote ning gibasa ni Brad na Arnel ganina nga, ganing, as it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Busa kay si Brad Arnel may tumudirito, mo may mutunos din noon, mamutan ako ni Brad Arnel. Usap ni Noemi, putnot din eh. Ikaw basa, basa ko ito lang, putnot ba na? Putnot ni, putnot.
Basa-basa. Basa-basa. As it is in heaven, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Dili na kumpletong Bisaya hubad gawang ano sa Bisaya hubad wa may 70. Sa mao na pitiya ayang ito. Ang Bisaya kay basa, kabay kapito. Sunaybe busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawan sa Dios. Oh, kabay kapito. Sa English. Oh, sa Bisaya. Sa English. Diga English. Sa English. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mao gyud mo dengar. Oh, okay. Kay manubag pa si Ana ron yang basa-basa balik ron. Di pala yun ang pagtigang. Okay. Ganina, nangingon si Tata nga kung mabasa ni mo sa Biblia nga ang 9 7 day. Nabasa na nako. Ingon mo siya kung mabasa ni mo nga ang 9 7 day na. Nya nabasa man sa English. Wa lang ang gibasa ni English dire. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Like walang binisaya ang seventh day. Ang seventh day, gingon lang rin nga, kay busa dunay adlaw sa pahulay, alang sa katawan sa Diyos, klaro naman po ninyo yan, kining binisaya, klaro naman po ninyo. Ha? Kay busa dunay adlaw sa pahulay, alang sa katawan sa Diyos, unsa mang adlaw sa pahulay? Diba Sabado? Una-una lang gi-binisiya din si Dinti kay klaro naman na nga ang si Dinti mao ang anay papahulay. Muna nga pastilan ganina o na to undan mo tan debate unta pero di man siya makikundang kay sabot na iyo man siya nga kung mabasa ni mo nga sa nulbi si Dinti na siya muna na kung pagbasa di ba siya muundang ang gabili ba siya? Okay, asan ipatayon? Akong mas atong kumparahon ang mga seventh day nagpamatuod nga ang Domingo mao ang adlaw ng ipapahulay. Pero atong basahon kuno ang mga libro sa Katoliko kon wala ba diangkon nga ang Katoliko may nag-usab amoy nag-usab sa gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Nagaingon diri sa Catholic Encyclopedia Volume 4 153. Nagaingon diri, the church after changing the day of rest from the Jewish Sabbath or seventh day of the week to the first made the third commandment refer to Sunday as the day to be kept holy as the Lord's day. Diyos, som na nga. Rito na Sunday na. Baba, nung tama na sa kulista. Musa yung kundi rin? The church after changing the day of rest from the Jewish to seventh day to from the Jewish or seventh day of the week to the first day, sa ato pa, ang encyclopedia, Katolik encyclopedia, nag-angkon di ay nga dili ang Biblia mo'y nag-usap kung dili ang Iglesia mo'y nag-usap sa Jewish Sabbath or seventh day of the week ngadto sa first day of the week. Dili sa lain nga libro nga gikot kini sa libro sa Catholic Press newspaper in Sydney, Australia. Nag-angkon din eh, Sunday is a Catholic institution and each claim to observe can be defended only on Catholic principles. Usap no? Ang Sunday mao kini ang tinukod sa Iglesia nga muklaim nga maklaim kini nga kadepensahan pinaagi lamang sa Catholic principle
dili pinagi sa Biblia. From the beginning to end. From the beginning to end of Scripture, there is not a single passage. There is not a single passage that warrants the transfer week of weekly public worship from the last day of the week to the first. 5 minutes. Wala yun, ha? Yan na pala yun rin. Kini yung the Catholic Mirror of September 23, 1894, puts it this way. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of Protestant by virtue of the divine mission changed the day from Saturday to Sunday. Giangkon man sa Katoliko, sa Iglesia sa Katoliko, giangkon man nila na sila nagbalhin. Pero si Tata, iyang imo mo nga ang Domingo maoy adlaw ipapahulay. Nga, klaro magayaw nga ang giingon din sa Hebreos 4:9, doon na pa'y adlaw sa pahulay alang sa katawan sa Diyos. Pero sa English, there remains still a resting of God's people, or a resting of God on the seventh day of the week. Di man, klaro magayaw nga ang Biblia nagsulti man yun nga ang kuan. As it is, however, there still remains for God's people a rest, like God's resting on the seventh day. Kanya, sa akong gibasa na ni, napamatuon man nga kuan, kininiyang ang makadipinsa lang ang Catholic Church principle. Ngamon makadipinsa nga ang kininiyang Sunday, mao na ang ilang giusap ang Sabado o Domingo. Nagaingon diri sa Encyclopedia Britannica under the article Sunday. Sunday, it was Constantine who first made a law for the proper observance of Sunday. Ang mabasa sa history, Marso City 321, ibalaod ni Constantine ang Domingo nga mao'y adlaw ng simba. Kon ang Iglesia Katolika gikan kang Kristo gikan sa mga Putulis, Sunday keeper na. Nanong gibalaod man ni Constantino sa Marso City 321 nga gibalaod nga ang tanang mga tao magsugod nagsimba sa adlaw mga Domingo. Muna mga igala nga nagabilin ang adlaw ipapahulay nga kung basahon ninyo ang walo katigil baguntugon, wala agay mabasa niya nga sa adlaw Domingo nagsimba ang mga tinunan. Wagi mabasa niya, ha? Kanang buhat 27, kanay kanuhang Korea 1 Corinthians 16:2, wa di kinati adlaw ni simba. Ila lang ang interpretation, ha? Kanang Juan 21 o 19, wa simba dia. Ila lang ang interpretation kay ipatuo sa mga tawo ni Mindanao nga Domingo na o kanang Mateo 28:1, adlaw pagkabanhaw na, adlaw nga tinduaw sa lubnganan, dili kana adlaw ni simba. Kanang Lucas 24:1, wala kong sulti niya nga adlaw magkabanhaw, adlaw isimba. Adlaw na sa mga minatay, nagkidungaw nila ang lunganan ni Kristo. O muna, sa ato pa, atong masabot no nga ang aligasyon ni Tata, iya naman ipasingin lang si Mark Finley. Nga si Mark Finley, ingon na siya, it is openly stated nga walo ka teksto sa Biblia gidipinsa sa tanang mga tao nga nagdipinsa sa Domingo. It is openly stated. Dili na gikutlo nang ni Mark Finley ang katulungan sa tanang mga ministro nga ilang gisanding sa walo ka teksto magutugon. Kay kung kanang walo ka teksto mo pa na gituan ni Mark Finley, di na siya maingunta siya nga almost forgotten day. Di na unta almost forgotten day ang Domingo. Kay walo na ka teksto nagsuporta nga ang Domingo adlaw nga eksisimba. Dili na ta almost forgotten day. Pero ang gipasabot na sa libro ni Mark Finley, ang Sabbath day, the seventh day, is the day, almost forgotten day. Muna ang gipasabot ni Finley. Ngano nga ang Sabado, almost forgotten day man. Tungod kay ilahang gituan sa tanang Protestante, uban ang Katoliko, nga ang walo katinsa magutugon, Domingo na ang adlaw ipapahulay. Muna nga ang Sabado, almost forgotten day of worship ang Sabado. Kaya nabaliw, mas di mo kalimutan, the world are
Sabbath are Sunday keepers. The okay. world are Fine. Sunday keepers. Muna niya. Bueno, naupos na ang oras sa pagligar sa negative side ni Evangelist Perfecto Lubirais. Karong direkta sa pag-examine, pagpangutana sunod sa 10 minutos. Pwede na ka, Evangelist, sa pagpanubag? Pwede na po ka, affirmative sign, sa pagpangutana? Pwede na. Timekeeper, ready na po ka, sunod sa 10 minutos? Bueno, iakag na to ang mikropono sa affirmative sign. Bueno, dan salamat sa itong binanda ng moderator, Brad Daniel Balanas, itong binanda ng atbang, Brad Perfect Meruanes, ang Batugang Evangelist, sa SD Conservative Adventist Church. Ako pangutana sa Hebreo 4:8. O yan ka nga ang Diyos nag-isgot ng laing adlaw? Alang sa namong nga mga Seventh Adventist, di ginusupak na kay Biblia may nasutin. Gawas di mo kung supak ka na. Kay kanang laing adlaw man, unsa man ang adlaw ang gisgotan sa Diyos nga laing adlaw? Ang mabasa niya, nagsuti sa laing adlaw. Pero wala, maingon ang Ginoo nga muni nga adlaw ang ipuli. So uyon ka nga wa kakibalo kung saan ang adlaw? Uyon ko kay wala mong isulti din. Ikaw na ibalo ni ka, saan ang ipuli. Objection, Mr. Moderator. Objection. Iyan pa. Dili man, iyan papel, mamunta na man ang tubagan. Mabalos, pamunta na. Negative side. Mabalos. Pag iyon nag-histot maglaing adlaw niya, unya, huwag mo niya kakibalo kung saan ang adlaw. So uyon pagkaroon, ganyan sopa ka na wag kakibalo. Huwag mo magsupa kayo, huwag mo mag-ingon nga na adlaw ang gaysok ni si Ginoo. Ang akong ingon rin, ang ingon rin kay Conscious rin, nakahatang pag kanilang pahulay, ang Diyos din nalapunta, mag-ingon pa na yung adlaw. Ang akong pangutan na kayo, hindi mo mag-confirm rin na wag kakibalo kung saan galawa. So uyon karoon, nagsupa ka na wag kakibalo. Manong mo sopa mag-ingon mo di ang Diyos, ang Diyos din nalapunta, mag-ingon pag laing adlaw. Okay. Wala na yung ingon siya nga. Ang gipuloy Domingo, ang gipuloy Lunes, ang gipuloy Martes. Kanya bingo din ko supak ko. Okay. So yun karon kay na supak ka na hibalo ka kay na supak ko, hibalo ka na supak ka na wag ka hibalo. Ang apa iwo ka ko ga supak pa ka ning Hebreo 8, na ko ko supak. Okay. Eh isa na lang ako. Kumuto na kay siya na nag confirm mo sa kabalo sa nang adlawa. Sige. Sige. Dios no, kay matupan mo ang English gihubad og Bisaya. Oyon ka nga ang English na ay para nimo di mato footnote. Para nimo kay mabasa mo dito sa English. Oyon ka sa English na ay 7th day, kapitong adlaw. Ako nang gibasa niya. Okay. Hindi ko mo nga ako nabasa kini na. So, control me. Okay na, wala ko na ingon na basa ko, Tron. Wala ko na ingon. Ang akong pangutana, ang hubad na nga sakto ba o sa'yo? Sakto. Ang nahubad kay... So, oyon ka nga na sa hubas Bisaya na pa'y kapitong adlaw? Ang hubad po sa Adonai adlaw sa paulay, alang sa katawan sa Dios. Ang pangutana, na mabasa ni Kapito, wala? Ang mabasa niya, Adonai adlaw sa paulay, alang sa katawan sa Dios. So yun ka, wala Kapito? Ang mabasa niya, Bitre, na maong busa klawa, busa Adonai adlaw sa paulay, alang sa katawan sa Dios. So yun ka, wala mabasa ni Kapito? Ang binisya lagi wala, pero ang okay. ang binisya, ikas English, nag-ingon rin nga, as it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh okay. day. Sa may nakadaon na, ang ay naman seventh day. Ang akong pangutan na lagi, kaya nga nung wala may ikapito, Diyos na sa'yo, o yun ka na sa'yo pang hubad, kaya may ikapito. Ano ako may butang na nilima kay hubad? Okay. So, klaro ang aspi sa'yo, wala ikapito. Ang naghubad, may butang na nilima ako, eh na naghubad niya. Ikaw, naghubad niya. Sige. As it is of heaven. Ano? Elisan na lang. Elisan, pamunta na. Ano nga lima ka nga? Elisan. Ano mano mo ka matubag ko? Wala. Elisan na lang, pamunta na, Mr. Van Der Kaisi. Wala. Ano nga in
mo mag-iisa nga gusto mo kumutubag. Objection. Ah, hapi ka maglaro imong baka? Objection. Objection. Nalang imong kumpugnan? Objection. Hapi ka maglaro imong baka? Objection. Ay kumpugi. Ay kumpugi. Ay kumpugi. Ang papel na ko. Ako ni mong kumpugnan sa ta. Objection sa. Kung ikaw gusto mo kumpugnan. Objection sa. Nay objection na ka. Kasi balaki ni ba din lang na. Na kuan naman eh. Na high blood. Sige. Busay objection. Ang akong pinangga, ikaw mo to ba? Wala di ako niyo basahan. Manalibasa mo siya. Ikaw na siya manubag. Unta. Kapilang manalibasa. Yan ang ipang convert ko. Ikatang oras sa paliw ka? Basta objection, ikatang oras. Kapaliw. Iyan ako lang gusto na. Iyan i-convert na Diyas. Bisaya wala, ikabito. Ganun mo, balik-balik ko man nila. Pala, manaming unang ko, lahing pangutana. Manaming ko lahing pangutana. Ilisan. Kaya gabasa-basa naman ko siya. Wala ko niyo basahan. Manalibasa mo siya. Pangatanan, nagamit magka-referensya, uyo ka nga matuwa pag-referensya, kaya nagamit magka-referensya. Uyo, magubat sa referensya, magpapol sa iningi basihan. Okay. Ang Bible based pag niya ang referensya magpadato sa Bible. Okay. Kanang hindi mo gigamit na referensya na sa Katolik at sa Kubidya, sa Katoliko na, dili? Ah, kuhan, kinihingi akong wondering ang sa Kubidya. Sa Katoliko na, dili? Namay mabasa diri nga Catholic Encyclopedia Volume 4, 183. So, nakaingon diri the Church after changing the Day of Grace from the 7th day to the 1st day. Ato pagyangkon sa okay. Roman Catholic Church. So, yun ka? So, yun ka yung manang tuhan? Muna ilang isulti po sa... Kano ka? Tuhan na niyo nila eh. Ato tuhan lang yung isulti. Tuhan na eh. Ato tuhan na sa pagkakasin atong tuhoan niya giusap sa Iglesia Katolika Romana. Hey, kung doon ay libro na pamatuod nga si Kristo ang nag-usap, imong kayunan, imong supakon ang mong libro. Kini, atong ibasa dali. Ang akong pamatanaw, Mr. Corrector, objection. Wala na to yung libro niya ang ibasa. Umanag ko niya, ang akong follow-up, kaya iya man ang tuhoan, tuhoan daw anong tayo dibati, kaya tuhoan man niya. Tuhoan ata. Tuhoan na tayo dibati, kaya tuhoan man niya. Ang pero, ako lang ni Palaw, kanindo. Kung doon ay laing libro, nag-ingon, nga, bingon ba ng Katoliko, may nag-usap. Pero ang maong libro, nag-ingon nga si Kristo Giyod ang nag-usap. Ikang sa Sabat na to sa Sunday. Tuhoan ni maong libro, dili. Kung atong magkita nga sakto ang gisulti, dili, ano mo musupa? Kung palyari mo, mamusupa sa tinuhan. Naas, ako ipapasa sa moderator, The Almost Forgotten Day, sa page 79. Paliyo ko, pabasa na ko, dire, Mr. Moderator. Kanyang di-underline na? Oo ka na. Paliyo ko basa. Dire... Martin Lee nga libro. Diretso sa underline. Oo ka na. The true Sabbath day, I told him, no way. It may have been in the Old Testament, but when Christ came to die for us, He changed the day to Sunday. Oh, okay. The day He rose from the dead, okay. The pastor was quiet. Finally, he said that I could find a text in the New Testament stating that Christ had changed the day of rest. Lahat ng pangatan, ari kos moderator sa... Mabangos ko sa mga estilo. Unsay nabasa ni mo, Mr. Corrector? Kaya mo may estilo ganiya. Unsay mong nabasa, Mr. Corrector? Kinsay nag-usap, gikan sa Sabat, nga to sa Sunday, kinsay nag-usap sa balas mong nabasa? Si Jesus Christ. Ganong yes. Nausap man kay nabanaw siya at adlong gringo, adlong namatay, nabanaw siya Sunday. Okay. So, naan mo ni mabasa? Ako lang itakyan ni mong estilo ganiya. Nga yun mo yung pabasa. Kanong pangutana? Nabasa mo sa moderator nga Christ was changed from Sabbath Saturday na to sa Sunday. Kaya di anong adlawa, sinabanaw. Tinuod na dali. Okay, akong basahan, Bi. Tupagan, ang iyang papilra mo, tupag sa siya mo sa moderator. Sa kakakomentary yung negative side. Hindi ko mutuo sa imong gibasa nga si Mark Finley ang nagsulti, anak. Okay. Di ko matuo nga si Pinli, musulti siya nga, Jesus Christ has changed the 7th day to the first day of the week. So, ayun ka nga, ang pulong ni Mark Pinli nga Christ was changed, ang rason ni Mark Pinli kaya nabanaw si Domingo, sayo nga.
Dili gina rason ni Martinelli, iya lang gikut mo di ang katarungan okay. Sa mga Sunday keeper. Okay. Nga ilang ipatuo nga ang Sunday mo nay adlaw isimba mo nay sabat tungod kay nabanaw si Kristo. Okay. Ya kay basa ba? Ay kadto lang. Mr. Moderator, ang ganiha bito, di man siya magkuan pud atong Bible niya. Isiya ra magyapoy mo. Ya, ano ba basa mo sa Bible? Oh, ano lang. Okay, sa Bible. Bisan pa kun sa basa niya, kung basa kontrol. Ah, di, pero ting pangutana mo ron. Kalo ako pangutana. Diya sa Mateo 28:1. Uyon ka nga duha sa Greek, duha ka sa baton, duha ka pahulay ang gisgutan. Uyon ka? Ang Mateo 28:1. Ah, 28:1. Uyon ka nga duha ang sa baton? Usa ra man diri ang gisgutan diri 28:1. Okay. Diri sa Greek, nga mo'y original nga pagsulat sa New Testament. Doha man ka pahulay kon sa baton. Sayop ning Greek nga mabasa, doha ka sa baton. Ang ato diha nga sundon ang ingon diri Mateo 28:1. Di kadjot diri ko sa Greek. Abis yo jud sa Mr. Moreto. Ang Greek mao ni original was na New Testament was written in Greek. Diri sa Greek ko na matana. Diri sa Greek doha ka pahulay adlang ipapahulay lakip na ni. Nga ingon diri bagong bagong testamento si Buana gikan sa Grego gyud nahubad diri pod duha ka pahulay. Ang akong pangutana, ang Greek nga Bible nagisgot mag duha ka pahulay, tinuo ning gisulat sa Greek Bible nga duha ka pahulay sayo. Kana na ang Greek Bible nga imong gibasa kun iya pang gibinisiya diri sa Mateo 28 nga duha ka ipahulay aw mo uyon ko kay gibinisiya man ha? So uyon ka na katubita kanina nga wala gibi wala gibinisiya ang 70 okay. Di maka mo uyon di mo sa okay. Uyon mo so uyon ka na so uyon ka na kaling Greek nga duha ka pahulay para ni mo di ni mo dawaton kay sayo di na ko na mo ang muhamit na kay ang akong kapatulan di ni mang Mateo 28 gibinisiya okay. Ang gibinisiya diri ingon diri nga sa pagilabay na sa ating kapahulay sa nagbanag-banag pa ang unang ano si Manang ang mong ipapahulay. Betul, tako? Okay. Matod ka na rin, sari pa ka na kung lakagon na ang hubad sa Bisaya gikan sa Greek na may laing adlang ipapahulay. Kanina pong hubarang si Buhano gikan sa Greek, tuhoan ni Manis sa'yo. Hindi lang ko na mong komentaryo kay ang ato gilipatiyan ang kamal kining yan binisiya okay. Mo na madibas. O yun ka nga, ang unang adlaw sa simana mao ang Domingo. Ah, ini is Biblia. Lagi mo tiri nga nabanaw siya sa unang adlaw si Mana Domingo. Okay. Milabay na rin po po. Ulan mo klaro ba? Okay. Ang Domingo, unsa na ka pinulungan? Ang Domingo, hindi ka mo na sa kinatsila di atong, atong gidawat. Okay. Sabado, Domingo, okay. Lunes, Martes, Mercurius. Okay. Hindi ka na sa kinatsila atong gidawat. Kay kinatsila man ang Domingo, unsa may English na? Unsa may po? English ana. Oh, ang English ana Sunday o Sunday sa pagano. The so, day of the sun, Sunday, so, the day of the sun, Sunday. Kung ako mabasa nga ang Domingo dili na Sunday. Kung dili kung dunay libro na tudlo na pod nga ang kanang Domingo dili na Sunday, kay Jesus man sa atin. Kung ako mabasa na pod ani nga Jesus Dominica. Ang Domingo dili Sunday. Ang ato ba ang ato bisita ang ato ko kalendaryo dili kay Sunday ang ang ako, tumagal lang. Ang ako, pangunta na. Hindi ko masukay. Hindi mo kumuto ang Domingo ni Sunday. Okay. Ang Domingo, Sunday ko na siya. Ang okay. Sunday, Domingo ko na siya. Okay. Hindi ko na lang siya kung ipaglipat. Okay. Ako kang ipangunta na na ang Onsay Binisaya English sa Domingo. Domingo. Domingo na kapag Sunday. O Sunday, o niya. Sa mga pagano, so, the day of the sun, Sunday. So, ayan ka nga sa'yo ng libro ha. Nangayon mo po sa kira na ganyan mo ito Sunday o kaya nang kumayon ko niya. Sunday o kanyang Domingo. Kung ako mabasa niya nga ang Domingo, Lord's Day ni ay. Mula niya, Domingo lang yung Sunday. Kung ako mabasa niya, ano nga libro niya guluwag na ang Domingo, Lord's Day. Tinuod niya libro niya guluwag na niya. Masa nga libro na Lord's Day. Ang panunin ka? Di mo kung mga kuhan na, kaya ang aking mga hubad na mga nahimong Lord's Day ang Sunday. Kanagi, kaya rin kulay, di ka mo, di na ka mo, o yun ang litro niyo. Ang inyo hang pagkukulay. Akong panuntana, kung akong mabasa aning libro na rin kulay, nga ang Domingo, Lord's Day kaya aning libro. Lagi, ang imo lagi nga magbasa sa akong mga libro, imo ipatuo nga sa imong pagpasabot para ang tao malipas. Wala, litro mo, litro! O, di ko mo, usakay na, kaya, sa akong mapinlimit
ikaw, imo mainon nga si Mark Berlin, nagsulti nga ang walo ka teksto, nagsuporta ka, at ay mapaulayan mo na ituhan. Almost forgotten, Igor. Almost forgotten. Hindi, ang ako, Mr. Rito. Ang ako ba? Ang ako ba? Paliw ko sa oras, ha? Kalinggin nyo na yung bulat, ba nga ang Domingo de Lourdes Dina, sayo, ne? Dilagi ko mo sa kaena, kalimutan na. Okay. Palutan na. Palutan na. Kay ang Domingo, Christian Sabat, dili? Wala, ang Domingo, giilanas mga tao okay. Nga... Christian Sabat, dili? Asa ba, ang Domingo, giilanas ang mga tao nga Christian Sabat. Okay. Pero ang Sabarista kay Christian Nambon. Okay. Ang ako okay. Nga tayo sa Sabatungan. Kay ang Domingo nga na... Saturday, si Christian... Akong isa-isa pa lang. Ang ako pa lang kayo kitang oras. Pero... Kung saan naglawa ang Christian Sabat? Ang inyong gituan nga Sunday mo yung Christian Sabat kay millions okay. Of the people keep Sunday lang mo sa okay. Sa inyong gituan Sunday mo yung Christian Sabat. So, ayun ka na ang Sunday Christian Sabat. Sa inyo lagi yung mga Sunday keeper Christian Sabat at Domingo. Kaling nga ang sinari. Kaling nga ang sinari. Kami sabi ng mga Adventista, Sunday day is the Christian Sabat okay. For us. O yun ka, Brother Colanes, na kaling Webster's Dictionary, Anes, maganda kong nagrari. Okay mo, ako rin ako. O, ayun ka. Naging nga man rin nga, Sunday, the first day of the week, Christian Sabat, tuwan ni mo si Webster? Sige, si tuwan ni sa'yo, Nes, ato? Si Webster, referensya. Di, sakto ka ni. Kaya ta, ang ako lang. Wala ko namang tanag si Webster, referensya ba? Ang ako lang pangunta na, sakto ba na yung Webster, Sunday, the first day of the week, the Christian Sabat, sakto na yung Webster sa'yo? Okay. Sunday is sakto, the day of the week. Sakto na. Masakto kayo? Ito, awa na. Uno ng debate eh. Awa na debate. Awa na ng debate eh. Oo yun. Awa na debate. Sakto na kayo. Sunday is the day of the week. Sakto na kayo. Biblia ingon ko nga Sunday is the first day of the week. Pero pag ingon niya na Sunday is the Christian Sabbath, iya na, inyohan na, wala ang Biblia masulti. Wala? Nagsulti ba? Kani? Nagsulti pa ang Biblia na Sunday is the Christian Sabbath. Asa ang putana mo? Ay, sir, dili na, dili! Hoy! Ikaw may manubag, ikaw may manubag. Ibang ka! Kay supag, bisag niyo yung nasi, ayun ang pusupakon. Ang diksinari. Pero, naamay! Ganun yung niya ha, naging uman nga ang the first day of the week, Sunday. Ganun sa nisimba San Juan. Kanis, sa'yo yung Biblia, sakto. The voice. Huwag ko basahan na, huwag ko basahan na Biblia. So, imong kawaan? Hindi mo ko basahan na Biblia. Kung ako yung pabasa sa moderator, na ang first day of the week, Sunday. Ganun sa nisimba. Lagi kayo ang Sunday mo, ang first day. Huwag yung problema sa'yo. Lagi, kung ginihang nisimba si San Juan. Lagi nilagi na. Sakto rin sa'yo. Ang problema niya, ang problema, kung di ka kabasahan na Sunday is the Christian Sabbath. Uyon ka na si San Juan Evangelista, Christian, Mr. Moderator, kaya lang. Uyon ka na si San Evangelista, San Juan Evangelista, Christian. Ito ba? Christian, dili. Magkabasa ka na si Juan. Kaya lang. Ito ba? Dili mo na si Juan. Si San Juan Evangelista, Christian, dili. Lagi. Ito ba? Magkabasa ka na si Juan. Namutan na si Juan. Ay, balik magutan niya. Dili man, ah, tubag. Dili, anak ko si San Juan ni mo, San Juan ni Panglisa, Christian, dili, sa para ni mo. Litra por litra, di ko mo to nga dili. Si San Juan. So, ayun ka na dili si Christian. Kung litra por litra, di ko mo to nga mabasa nga si Juan, si San Juan, Christian. Basta. Okay. So, ayun ka na, ang mga apostolist. Pero sa ngalan na to ni Cristo sa oral definition, who believes that every people who believes Christ rejection is a record mabasa man in Biblia na si San Juan Evangelista ni simba sa unang adlaw sa semana on first day of the week maong Sunday kon Domingo sayop si San Juan na mabasa ani diba mula yun aga si Juan kani Biblia sayop oh, na kanang ingon niya na misimba sila sa unang adlaw sa semana Di man na ingon nga inona sayo. Sabi niya umay mabasa diyan. Mabasa man do ani. Ang mga puta. Kani Biblia ba? Nagsimba sa. Okay. Kadto padon. Kung ako lagi mabasa ani. Walo ko bisikulo sa bagus pogon wala nang basa nga ang mga. Mister Moreno, ako na sige sa semana. Kung ako na basa ani. Kana imo ni mo walo ka tiksto wala nang basa na nang imbas ta Domingo. Na ang pangutan na. Kumaga iya pangutan. Kung ako na basa buhat 20 versikulo City. Na nagbalaan sa last pa ng adlaw semana.
Ya, kung wala kayo basa, moyon ka pili ka. Basa mo na yung akong... Okay, so... Okay. Moyon pito ko. Sige, buhat 27. Kanyang kita, akong basahon nung tayo. Okay, buhat 27. Mr. Moderator. Kita ko lang lang, Mr. Moderator. Kumaga. Wa na. Di man mo tuog Biblia. Bueno, naubos na yung oras sa pag-examen sa permanent sign, naubos sa negative sign. Karon direkta sa pag-rebut sa negative sign. Mikrofono. Sunod sa 5 minutos. Negative sign, Evangelist. Okay. Ako memo. Ikaw ang rebut. Ah, oo. Mga kain. Mga kaigalaan nga namino karon. Di gyud malalis no bisa ko saon to kay kini kong Biblia na kong gawiran karon kini dili man ay putnot. Sa pagka-putnot na gikan sa Genesis kaya nga pinadayag ang katunga English, ang katunga Bisaya, gikan pinadayag, gikan sa Genesis, Pinos, pinadayag, ang katunga English na yung Bisaya, ang yung minun siya putnot. Umuna niya, anya, na naamong taon si Brother Arnel, kay Bigiahan Manitata, nga putnot na Brother Arnel, putnot na. Muna nga, maestro mo ko rin pag-anil muna nga. Nadalahin na siya sa kinindihan kung maaari ni tata. Kaya ang tinawag si Brad Anil, ibalo ko siya nga din ni Putnot. No, Brad Anil, ibalo ko ka na nga din ni Putnot, ha? Bisaya, English, Bisaya. Bible, Diglot Bible, ha? Brad Anil, naot nga, makonsensya po ka. Mubulang ka tata. No? Diglot Bible. Oh, Diglot Bible, Cebuan English. May gala niya ako? Diglot Bible, Cebuan English. Busa, inaot nga si Baranel makonsensya, nga din na siya mo, kuyong ditata nga mahingon, Baranel nga putnot mana. Nga naman, klaro kayo, nga ang Diyos nagsulti, nga nagtudlo siya na nga, no, pero wala nga, li, ha? Nagingon na rin sa Eguano 8-4-8. Kahit kung nakatagpas ka nilang pahulay si Usue, dili na lang unta ang Diyos maghihigot pa sa ulahi o laing adlaw. Ya, wala man nga nila ang mga adlaw niya. Ang nilbiing mo man nga busa doon ay atos pahulay alang sa katawan sa Diyos. Sa ato ba, ang Biblia nagsulti nga ang Diyos napay atos pahulay alang siyang katawan. Kanya sa English, as it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Yung sao ko na, ang seventh day ba niyang resting? 4,000 years, ano, hunanaan niyo ha? 4,000 years nag-exist ang seventh day Sabbath nga resting. The seventh day is God's resting day. 4,000 years. Yung sao sa pagi nga, na nahimong Domingo at ay papahulay. Kisa may naghimong na Domingo at ay papahulay. Nga ang alin mapahulay, nahimo ng adlaw at pahulay, ang Diyos ng panalangin, ang Diyos ng balaan, ang Diyos ng pahulay. Ang adlaw na himo na tungod ang Diyos mo naghimo. Kasi may naghimo ang Domingo at pahulay. Tungod kay si Kristo na Banhaw, nahimo na ang pahulay. Tungod kay si Juan sumala sa Pinadayag o Nodje sa Latina Vulgata, ang Lord's Day niya, diingon ng Domingo, niya diha sa nagsimba siya. Pero kung diha ngayon nagsimba siya sa Domingo, at masahang kali ang pinadayag Uno Jays. Una nga, ang siyente, modipinsya kay Katolik, nagdipender yun. Pero ang Encyclopedia, Katolik Encyclopedia, nagsulti nga ang Roman Catholic Church mo'y nag-usap, nagbalhin sa Sabado at Domingo. Muna nga si Constantine the Great, naghimo siya sa Sandilo. Ano sa nitaro ang Sandilo? Marso City, 321. 300 years na ang milabay, gihimo ang Sandilo. Ngano ang gihimo ang Sandilo? Kagikan sa panahon ni Kristo, hangtod ani mga triga, Sabado pa ang gisimbas ng Kristiyanos. Pero aron mahimo nga mausa ang pagano o Kristiyano, muna nga gibalaon ni Constantino nga Sandilo. Muna nga ingon din sa kuan nga ang Marso City, 321. Constantine the Great na nasa Encyclopedia Britannica, Volume 18, Article Sunday. Naana niya, Sandilo o Constantine. Kung existing pa ang Sunday as a rest day, Sunday as a
Sabat day, nga nang ibalao ko man niya. O sa tingin na mahitabot niya, o niya, pinadayag uno, uno Jesus. Nagay mong te, pinadayag uno Jesus. Matur ka rin, sa pinadayag uno Jesus, atang basahon te rin. Pinadayag uno Jesus. Okay, nagay mong rin. I was put on the island of Patmos, Jesus. On the Lord's Day, oh, Domingo, the Spirit took command, took control of me, oh. And I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Dili sa kan on the Lord's Day. Unya ang Lord's Day di man ay specific ka sandi. Kaya dili sa kining first kada second Peter 3:16. Ato basahon ng second Peter 3:16. Kung ano siya ng Lord's Day niya, o niya, 2 Peter 3.16, nagayon ni ang kaniniyang libro ni Pedro, 2 Peter 3.16, 3.10, ngayon rin, but on the day of the Lord, but the day of the Lord will come like a thief. On that day, the heavens will disappear with a thrill noise. The heavenly bodies will burn up and be destroyed, and the earth with everything in it will vanish. Apan ang adlaw sa Ginoo mo abot sama sa usa ka kawatan. At kas Ginoo ha, dinha adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga kinahono. Kay magbutang masilaw busa ang Lord's Day. Bueno, naubos na ang 5 minutos sa pagribat sa negative side. Dinilapunta sa pagribat 5 minutos sa affirmative side. Bueno, salamat atong pinangga nga moderator, Brother Neil Balanas, atong pinangga nga katbang si Friendly Discussion, Brother Perfect Dolorones, ang batugang evangelist sa Seventh Adventist Church. Ito salamatan kay ang magpasalamat ko bro ay sa expand sa kong ang atong time paper si Brad Boy Maghinay. Salamat kayo Brad Boy, tapos Brad Peter na rin. Huwag atong official na cameraman, atong on duty nga sa technical department, at the same time sa mga andag Gerardo Media William. Sa diyan akong ipangunta na si Brad Loranis. So go na sa Hebron ng 4:8. Uyon ka Brad Perfect Loranis na ang Diyos nag-Hristo kung laing adlaw. Sa so, uyon kailangan atlaw man, usan man ang atlaw? Wa si kabalo. Yung ano mayo magan, 70 of the week lang mo magani ka kabalo. Ha? Siya naging una wa kuno si kabalo. So uyon karon ni supak lang ka ba kabalo. Siya naging una nga wa si kabalo. Nagisgot sang so uyon ni karon ni supak ka nga wa ka kabalo. Wa kuno isgot niya. Oh, mura na. Dapat, buto ba ang tan? Ang saan dalawa? Kanang Sabado, 70 of the week, kay Momoy mabasa. Ganun di kasi magamit atong 70 of the week, kay lipat-lipat mo na. Ha? Kaklaro atong inyo na mabaro? Nga, kung ngayon ka nga, ang Bisaya na, ganun nga may 70 of the week? Ganun nga may 70? Ang Bisaya, ang sayo po na ang nagubad. Para na di ay, ang nagubad na ni, medyo, kadyot lang. Ano ba ni? Istap man. Istap? Pwede rin na siya go live po. Oh, pa rin. Ay, balik, pada yun. So, klaro kayo, nga, sa kong ipangutan na siya, siya mismo ha, kabalo. Yan ka na tayo masag 70 of the week na kung ganyan siya kabalo. Ha? Siya ganyan, ganyan hama ka siya kabalo. Nga, so ngayon ka sa English na 70. Ganun si Bisaya, ako ang 70. Sa nga pangutan na nagubad na. Ha? Lain na kung kontra kay ang nagubad mas pibilihan mo yung iyang ipapangutan na kasi may ako nga maatbang. ang nagubad kung ano na may pangutan mo na ko. Nanuso na akong kaatbang ay. O na, o yung karoon nga nagamit kag referensya, matuod yung kag referensya. Hindi pa kayo nga isa nga, kanin kwan mong punta, ay napalusot niya. To, doon ano mo? Tuan, ano mo? Dapat human na to, kaya hindi ko una mo siya to. Doon na ko siya. Oh, unya, kanin klaro mo na eh. Wala mo na gininay ni Mark Finley. Gano'n man, kaya nagsuportar ko na just 90, kung sa ikingon, Mark Finley ha? Vice President ni sa ilahang conference. Later on ni Mark Finley. Oh, kung sa ikingon,
Bisapan, lukpo ni mo nagbasa, nga mo kinay mabasa niya. Bisa pag lukpo ni mo na. Through Sabbath day, I told him, knowing it may happen in the Old Testament. But when Christ came to die for us, He changed the day to Sunday. Dili ni kotisyon ni kas libros katoliko, pulong yun ni Mark Finley. Kayo ka din ni pulong Mark Finley, naunta si kotisyon ni rin. Di ba? Yung may patuwa nga di kung wala pulong, pulong man Mark Finley, wala yung gilinay. Mabitaw ng pag-abot sa 95. Unsa yung question na nung sir about the Sabbath? Answer was found in the Bible. Does the New Testament teach us the disciple worship in the first day of the week? Answer. Answer ni Mark Finley. Wala niyo na quotation na boy. Lay libro. It is open stated that the disciples, okay, pahimu katapa, and the rituals keep the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. So, ang dili nga gi-change si Jesus kaya banaw sa katlong Domingo, gipamatura niya. O niya pila kabuhok ang walo ka mga supporting verses. Samtang ang iyang Sabado, duhara. Na! Ang duha pag yun, dilipod yun ang dosi. Si San Pablo, buhat 18, buhat 18, buhat 17, o mora. Iyan na po, Acts chapter 3. Na, niya, libro ni Mark Finley. Karon, kako sa ipangutana, ang Domingo sa Spanish, ang sa may Ingles, anak, Sunday, na nasayop din ang libro ng Ellen Goodway. Nga ang libro ng Goodway, tagingon, ang Sunday, gitawag, ang Domingo, gitawag, og Lord's Day. Oh. Niyan siya, wag ko ilang mutan. Ha? Iusapap ko ni mo kaundel. Libro ng Ellen Goodway, kaklaro ana. Ha? Oh, bisan pag siya mabasa ang kaklaro ana eh. Nagihuman of Jesus Dominica gani, kung Lord's Day, niya unlaws Ginoo. Oh. O niya, kani nga libro. Ako siya pumatan na script. Luya sa kong pinangga, kaya ang Greek noon na may original, nagi sulat sa New Testament, sayok na noon. Na. Iyan ka nag-i-convert na sayok na eh. Original ah. Nga doon ka adlang ipapahulay. Di ba? Unya, ang adlang ipapahulay niya, gihubad niya oh, bagong testamento, gihubad gikan sa Griko, sa ligdong nga Sibuhano. Babasa nila eh, nga doon ka pong adlang ipapahulay. Nanunsa, ang Greek noon may original na sayok, ganun nung yung gidala-dala ng Indian version, na 1611 noon na na, muna sa to! Nanunsa ang tao niya kung pinanggawin. Muna muna sa pagbanag-banag sa Adlong Domingo, kanang Domingo muna yung Christian Sabbath, muna ang hipsters. Klaro kayo, Sunday the first day of the week, the Christian Sabbath. Unya, ang kalendaryo, klaro po kayo na, ikaw yung nagpusutok sa kalendaryo nga, mo muna yung gigamit siya, pagkataon niya, rehistro niya. Oh. Tanan niya nga lide, iba ko lang. O, may pabor pa na ni mo di, niya siya kuno, kay, ipanalingin lang na, ginapiro ipahunong, mga na, gigigaligutan na. Kay makabasa ang akong binangga, nga ang ako sulis, nang bahulay sa Adlong Domingo, sa Adlong Sabado, isod sinaguga, ako na ko na siya challenge sa una pa, magpagunya ko niya, bisag hininig tubig pa ang gamito, sukot ko. Pero di malas ni siya, kay wakang gimabasa. Ang labi pa yung dimalas, kay ang Greek Bible, iya pag yung exercise na sa'yo. Na, original na. Original? Na. Magpulima ko siya, kay doon man ni kasapaton, kung sa mga isakad na papulay, mayroon pa, wala po siya kay Palo. Pari atong gigamit-gamit, doon niya naunay siya. Klaro atong, kung nag-hisro po lang ang adlaw niya, siya, wala ikabalo. Iya po yung siya, sa baduga po, mamanay siya kabalo. Pero daw, wala nga, klaro binangga, ay, there's a lot of my hapon sa tanan. Ganun! Dili na kumaan ang maong formal debate na ang tema ang pamatulay ng unang susumana open close parenthesis Domingo adlaw igpapaulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. Dagan salamat mga igsoon sa pagpaminaw sa friendly discussion. Bueno, dinita sa kining mga naasa na, sa mga texters tungod kay nailugo lagi. Lagi perfecto. Aron ka ma-perfect. Tiyara. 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 Tiyara.